Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alamin natin ang tinig mo, tinig ninyo, tinig nating lahat. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Dito lamang sa 105.7 Joy FM. Tinig sa atlaw, sa'yo sa kabuntatan. Masugunta ang katahumaning kalibutan. Hidayan-daya na sa nahigmata ng kalanggaman. Nga nanagawi ning kabukiran. Pagpupatulong sa pagsalog sa kahapon. Usa ka maayong buntag ganin yung tanan. Dayon ganin sa inyong tulumanon ang Tinig ng Bayan ng News and Public Affairs Program sa Yaki Broadcasting System. Kumusta mga higala? Karong adlaw Miyerkules, sapit sa 11 ng buwan sa Agosto, tuig 2021. Usa ka maayong buntag sa tanan natong mga suking tigpaminaw. Ako probinsya ng North sa Cotabato, nagip na sa mga sigbit natong mga probinsya ga rehiyon. Kaya si Tinig 43 sa Jan Andro Tabugok, maguban kita gikan alas 5 hangtod dala sa is sa karong buntag. Sa paghatagan ninyo nini mga tao nga angay ninyong masairan karong buntaga. Oy, happy celebration sa tanang mga naga-birthday karong. Sa mga naga-celebra sa ilang anniversaries, happy celebrations. Sa atong nga mga kaigsunan karon ha, kana pa sa ilang mga higdaan, oy bugtaw na bangon na ha, o kaya nang manilhig din na kagayag-hayag na taon-taon, nilhig na ha. Sa atong mga kaigsunan, mga mamumo, mga maguma, sa atong mga kaigsunan, mga tenderos-tenderos, karon mga drivers na to, tanang mamamalit, mga pasahero na to, sa kamayang buntag, kaninyong tanan. Dayon, ganhi sa inyong tulumanon. Igala at ang ninyong mga detalye ining atong mga headlines karong buntag. Electric overload, gitudlong hinungdan sa kasunog sa usa ka establishmento dito sa munisipyo sa Kabakan. Samtang pamilyang naka-home quarantine dinha sa may dinhi sa Kidapawan City, gitunulan o hinabang. Samtang sa atong mga balitang probinsyal at ang ninyo ha. Work-related, gitudlong angulo karon sa pagpamusil patay sa usa ka tinunan sa Comelec dito sa Cotabato City. Samtang kaso sa Delta variant dito sa Davao Region, nisangko na 8. Samtang sa atong balitang nasudnon. Bahad sa Delta variant sa COVID-19, dili angay ko nung isayon-sayon, sigon, sa DOH. Samtang sa atong balitang international, China o Russia ni patigayon og military exercise. Samtang usa kalaing makamatay nga virus napatik karon dito sa may West Africa sigon sa WHO. Na tangin ninyo unsa ka ning virusan eh. Samtang US ug China nagkainitan atol sa UN meeting kalabot sa issue sa West Philippine Sea. Kanaguban pang mga taho unya tangin ninyo mga detalye human lamang ining pipila sa ato mga pahinumdom. Hangad una sa imong orasan, 8 minutos na human milabay ang alas 5 sa buntag. Himsog kaayo ang papa ni Lorena Cunanan nga si Felipe, taga matutungan Santa Cruz, Davao del Sur. Tungod kay nagamaintain siya sa pagtumar sa Yaki Herbal Capsule ug kadunay pud nagapanghaplas sa Yaki Liniment Oil. Kanang maintain niya sa high blood niya ba? Ang Yaki OL Yaki Capsule na plus niya taga gabi bago siya matulog. Okay na kay kuya. Bisa tiguwang na sa lang gyapon. Yan ang Yaki Herbal Capsule ug Yaki Liniment Oil. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Mapalit ka na sa mga butika. May multiple antioxidant properties sa mga sangkap ng Kopiyaki 7-in-1. May sapat na nutrients mula sa mangosteen, Korean ginseng, agaricus mushroom, honey at kape. Sa bawat higo po ng Kopiyaki 7-in-1, kakaibang sigla ang iyong mararamdaman. Ito ang pinatunayan ni Roger Dadivas ng Matina Applaya, Davao City. Ganahan po ako sa Kopiyaki, gustong-gusto ko siya. Masarap siya kasi maganda yung ano ko sir, yung pang-relaxin ng ano ko sa pakiramdam ko, gumagaan. Tapos yan ang nantok sa duty ko. Yan ang Kopiyaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Basta Kopiyaki, yummy!
unsa ba gyud kining organic, organic foods o produktong organic. Ang organic foods, mas puno sa nutrisyon, puno sa antioxidants. Walay synthetic pesticides, walay antibiotics, walay harmful chemicals. Sa lakton, ang organic products healthy kini. Kay natural ang pagpatubo sa mga livestock o ang proseso nga gigamit niini. Ug asa ka makakita og organic farming sama sa livestock. Sa 3P Farm, dinhi ka makakuha og authentic organic products sama sa organic eggs, cow-layer, native og free-range chicken, itik, bibi, pato, peking duck, pugo, pavo, kanding, karnero, baboy. Niyasam sila ilamian nga organic chorizo og organic tocino. Og sa mga special nga okasyon, pwede sa magpa-lechon og organic. Lechon baboy, lechon karnero, lechon kanding, lechon pavo. Pwede sa kamupalit og mga livestock breeders. Basta organic ang hisgutan. Sa 3P Farm, mga tuta. Para sa inyong pangutana, text or tawag sa 0921-630-637, 0930-9613-244. Sa 3P Farm, tanan organically grown. 3P Farm, nasa Puruka, Oswagan, New Bohol, Kinabawan City. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas, 11 minutos human milabay ang alas 5 sa buntag. Sa mga detalye sa atong balitang international karong buntag, ha? Dili uyon si Oxford Vaccine Chief Andrew Polland nga mo patigayon og booster shot sa alang sa COVID-19 na vaccine. Sa gikan na yun sa nasambit nga opisyal nga angay lamang ang booster shots nga isubay sa scientific studies ug wala pa ebidensya nga daghan nga namatay nga nahatagan og bakuna batok sa COVID-19. Importante matud pa sa karon nga mupatigayon og halapad nga pagpabakuna alang sa tanang katawhan batok sa COVID-19. Kainom dumang plano sa pibila ka mga nasod dinhi sa kalibutan ang muhatag na usab sa booster shots sa vaccines tungod usab sa pagkatag sa Delta variant sa COVID-19. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Alas 5.12 ang atong oras. Sa laing tudling sa atong mga taho karong buntaga, gipailaom na karon sa pagtuon o pagtutok ang pinakaunang kaso sa Marburg virus nga gikaingong nga aduna gyapoy kalambigitan sa Ebola o kini nga virus nga naghatod sa COVID-19. Matod sa taho sa WHO o World Health Organization, nabatik ang pinakaunang napaganini dito sa may area sa West Africa. Gikaingong nga nagsugod ang nasambit nga virus sa gikan sa mga paniki nga karon makatakod na nganha sa tao. Ang naasoy nga virus ang adunay fatality rate nga hangtod 88%. Matod ang WHO Regional Director sa Africa nga si Dr. Matshidiso Moti, ilang gipanang kamutan sa karon nga mapungan ang pagkatag sa nasambit nga balatian nganha sa ubang parte pa nganha sa ilang nasod. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Oras sa Pilipinas, alas 5.13 na sa buntag. Sa laing bahin na nawagan karon ang United Nations Secretary General nga si Antonio Guterres sa mga nasod nga tutukan karon o hatagag pagtagad ang ang grabing epekto sa climate change. Kinihuman sa gi-presenter nga report sa usa ka grupo sa mga scientist nga nasa UN Intergovernmental Panel on Climate Change nga tawo maoy hinungdan sa paggrabe karon sa heat waves ingon man kining dry season o pag baha nganha sa daghang mga nasod. Gitawag pa ni UN Chief ang nasampit nga report nga code red alang sa humanity. Milugwa matod pa sa report sa IPCC nga niadtong milabayng 5 ka tuig napatik ang pinakainit nga temperatura diin nitaas na usab ang sea level kumpara niadtong 1901 hangtod 1971 o gadako gayud ang impluwensyang hinimuan sa tawo tungod sa pagkagupok ni mga glaciers o dagkong mga ice dito sa may Arctic Sea gikan ni adtong tuig 1990. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Alas 5.14 ang atong oras. Sa laing bahin, nagkainitan ang mga tinunaan sa Estados Unidos o China sa UN Security Council meeting sa isyu sa pag-iluganay nining mga islas kadagatan dool sa West Philippine Sea. Nagabahad si U.S. Secretary of State Antony Blinken sa UN tungod pa sa ginahimong pang-bully sa nasod China.
nabalaka usaba si Blinken nga aduna ipatigayong lakang ang China nga maoy mamahimong hinungdan sa dakong problema o adunay global consequences sa isgutanan sa seguridad o komersyo. Dinhi na naglagot si Chinese Deputy UN Ambassador Dai Bing o giakusan ang Amerika nga maoy hinungdan o maoy adunay provokasyon sa usa ka dakong kagubot tungod nga matod pa sa pagsud nini nganha sa hapsay matod pa og hilom lamang issue sa West Philippine Sea. Well, tausab nini kun sumadahon ang Estados Unidos ang nagpadala matod pa maupay nagpadala matod pa og advanced military vessels og aircraft carrier dito sa kadagatan duol sa West Philippine Sea aron kuno nga pag-awayon ang mga nasod nga nagailog nini. Kung kahinumdumang ginpatigayon ang pag-angkon sa China sa halapad nga bahin sa mga isla dito sa West Philippine Sea nga maoy hinungdan sa natigayon nga tensyon nga nasa exclusive economic zone sa mga nasod sa Vietnam, Malaysia, Brunei, Indonesia ug hilabi na dinhi sa nasod Pilipinas. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:16 ang atong oras o nahintudling sa atong balitang international karong buntaga. Nagpatigayon og halapad nga joint military exercise ang Russia ug China. Gipatigayon kini dito sa North Central China sa dito sa nasambit nga nasod nga mulungtad hangtod Agosto 13 ang Cebu o kining Cooperation 2021 drill sa Ningxia Region. Ang usa matod pa kasinyales sa pagpalawig sa duha ka mga nasyon nga nasa ilang military cooperation. Matod sa China o matod sa Russian Defense Ministry nga gilangkuban ang nasampit nga military exercise sa anaa sa 10,000 ka mga sundalo. Nagpadala ang Russia sa ilang Sukhoi Su-3SM fighter aircraft, motorized rifle units o air defense system aron na paligunon pa ang ilang counter-terrorism. Nauna nang nagpatigayon sa military drills ang Russia sa Tajikistan, dungan ang Uzbek o Tajika forces dool dito sa may Afghan border. Tinig ng bayan! Tinig ng bayan! Alas 5:17 ang atong oras sa katong langkob sa atong mga balitang international karong buntaga sa atong pagbalik. Mga balitang nasunod, human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Talakayang pangsakahan! Tinig ng bayan! Sir, tanong ko lang, ano po ang luna sa sakit na kolera? Wala na kasiganang kumain, nagsusuka at tumatay ang aking mga baboy. Ako po si May ng Kidapawan. Maraming salamat po. Kolera ay wala pang lunas yan kasi virus host by pistivirus. Pero more on prevention dahil kailangan bakunahan natin ang mga alaga nating baboy. 5 days before weaning, 5 days before lutason, dapat bakunahan natin ng anti-kolera para maiwasan yan. Ang sign of kolera, mayroong mga multifocal hyperemia. Mayroong ibig sabihin magpula-pula ang kanyang balat. Magpula-pula, tapos mag-bluish discoloration na sa iyang mga taingan, nguso, mata, puwit. Mag-bluish na yan. Tapos yung sudden transient diarrhea din constipation. Yun ang sign ng hagkolera. Para sa Tinig ng Bayan, ako si Dr. Dominador G. Cabrera, Assistant City Veterinarian. Talakayang pangsakahan, Tinig ng Bayan! Nakatabang ang pagtumar sa Bilunga Gold Herbal Capsule ni Freda Dagatan, taga Davao City, kay ni-normalize ang iyang menstruation. Ang ginainom din niyo? Bilunga Gold. Anong nagatumar mo ang Bilunga Gold, ma'am? Ako ikuan, mayoma. So far sa akong observation is kanang nag-regular na din ako ang menstruation. Mao ka na ang Bilunga Gold Herbal Capsule, mapalit sa mga butika. Han, naunsa naman yung panahon ron, uy? Dagan ang nagkalisod tungod sa epektos pandemic. Apil pod kita. Han, ayaw pa stress. Kay mo sa muta og kalisod. Kaya ang stress ra ba, mao ka na ang makapahinay sa ato ang pangdepensa. Diao, gitimplahan tika og Okira Coffee. Uy, salamat han. Wala na tay mahimo han. Kung dili, pabaskugo nato ang atong kaugalingon. Uban sa pagsalig na mahuman raning tanan. Kalami pa di ay ning Okira Coffee han. Makapabasko gidi ay. Korean Red Fanex Ginseng ang nagunang sagol sa Okira han. Dunay mangosteen, maong makabaskog. Dali na han, baskog na ko. Kana ba? Nagapangita ka ba og kabayo?
Ano na kay kabayo? Pero wala kay tiggalam? Gusto ba ka makakat-on mo sa kay og kabayo? Gusto ka bang bansayon ang imong kabayo? O bansay na ang imong kabayo? Pero adunay dili maayong kinaiya nga kinahanglan tarungon? Gusto ba nimong suwayan mag-trail ride? Sakay sa kabayo? Kung oo, ang imong tubag sa bisan-asa nga pangutana, tawagi o pag-text sa 0929-794-1513 o adto sa 3P Farm nga anaa sa New Bohol, likod lamang sa Elay o Yaki Compound. Ang 3P Farm ay tumatanggap na ng enrollees para sa horse riding lesson. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:20 na sa buntag. Mayang buntag ay kay Lynn Calyora Kasipong o kay Marcelino Senior Pulinar. Mayong buntag. Ang salamat sa inyong pagpaminaw. Alas 5:20 na ang atong oras. Mga detalye sa atong balitang nasunod. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Ikalimas ang mas makatakod nga Delta variant kana sa mga listahan sa mga variants nga adunay pinakadaghang na-detect sa ginaproseso karon sa Philippine Genome Center kon PGC. Sa kapina 9,000 ka mga sample sa pinakadaghan ini nga nakita karon ang Beta variant nga nasa 26.17%. Oga Alpha variant nga nasa 23.19%. Ana lamang sa 5% ang Delta variant nga nakita gikan sa nasambit nga mga samples. Pero wa kuno kini nagpasabot nga ubos ang bahad sa Delta variant dinhi sa nasod Pilipinas. Matud kang Health Secretary Francisco Duque III, ang nasambit nga 5% ang anaa sa 1% lang karong simanaha ang angay gayud nila usaba nga bantayan. Tungod nini, gikan ayon sa mga eksperto nga dili imposible ang pagtaas sa mga kaso sa atong nga atong nasinatian karon. Tungod usaba sa Delta variant nga hingpit nang nakasud dinhi sa nasud Pilipinas. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:22 na ang atong oras sa laing bahin. Update lamang kadya, nadugangan sa City Mill 984 ang ihap sa mga naka-recover sa COVID-19 kagahapon adlaw. Subay sa taya sa Department of Health, kini ang hinungdan sa pagdaas sa mga naka-recover sa COVID-19 sa ihap nga 1,567,920. 79,016 ang 4.7% ang nagpabiling aktibo karon sa kaso sa COVID-19. 29,220 ang ihap sa mga namatay sa COVID-19. Uman nga nadugangan og 92 ka mga bagong namatay kagahapon adlaw. Sa parehong case sa bulletin na pati nga 8,560 ang mga bagong kaso sa COVID-19, hinungdan ganisang ko na sa 1,676,156 ang kinatibukang ihap sa kaso sa COVID-19 dinhi sa nasud Pilipinas. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa laing bahin, dol na nga mapuno ang emergency field hospital sa Philippine Red Cross, sa National Kidney and Transplant Institute Oglang Center dito sa Kauluhan. Matag ang Senator Richard Gordon ang chair sa PRC. Dakong hagit ang gikaatubang karon sa healthcare system sa National Capital Region Plus. Tungod sa padayong pagdaghan sa COVID-19 positive patients, ang 64-bed emergency field hospital sa LCP o NKTI ang nagserbing extension alang sa mga o aron nga makatabang nga sa pag-accommodate sa mga nagtaas nga admission sa mga ospital. Kompleto kini sa mga oxygen tanks, sa intubation set, automated external defibrillator o guban pa nga basic ward facilities alang sa mild hangtod moderate cases. Tungod nini sa kasamtangang sitwasyon, gikan na yun sa PRC nga pagpakusgun ba nila ang operasyon sa ilang field hospitals. Oga ingruman, ginalantaw pa ang plano nga pagdugang muntar nini nganha sa uban pang mga dapit dito sa Metro Manila. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas sa 5:24 na ang atong oras, dugang sa atong mga taho karong buntaga. Makadawat na sa 500 pesos per day nga COVID hazard pay ang mga frontliner cops o kining mga pulis dito sa mga lugar nga ana sa enhanced community quarantine kon ECQ o ginguman sa modified enhanced community quarantine o MECQ. Kini ang gikumpirma ni PNP Deputy Chief for Administration o Administrative Support for COVID-19 Task Force sa Commander Lieutenant General Joselito Veracruz.
Matod ka nga Vera Cruz. Iyan na nga gikinao nga na sa mga personal nga nakadeploy sa mga quarantine control points ang nasampit nga benepisyo o hinaot nga makahatag gunugini o duga nga motivasyon nga nausaba sa ilang mga ginsakpan nga mas makugi pa nga nasa pagpatigayon sa ilang mga checkpoints sa ilang mga ginsakpan. Gikan ay nausaba sa nasampit nga opisyal nga adunay PNP unit nga subay sa ilang inisyatiba o donasyon. Gikan sa private sector sa nakadawat usaba sa mga food supply sa vitamins o supplements sa alang sa ilang mga tinunan nga nagamando din ha sa ilang mga checkpoints samtang ang mga respected police units sa usab ang nag-issue sa ilang mga personal protective equipment kung PPE alang sa ilang mga tinunan aron nga mapanigurong luwas kini gikan sa pagtakod sa COVID-19. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Wala hintudling sa atong balitang nasunod karong buntaga, muabot sa 15 billion pesos nga pondo ang ginapangayo karon sa Technical Education and Skills Development Authority Contesta alang sa tuig 2022. Sa pagdungog sa House Committee on Higher Education and Technical Education, gikan ay natesta Executive Director Rosalina Constantino nga ang propose sa budget nila sa musulod nga tuig 5% nga mas taas kumpara sa 14.4 billion pesos nga gihatag kanila ilawom sa 2021 General Appropriations Act alang sa musulod nga mga tuig sa kinatibukang kandidad. Gi-endorso nini ang 15.7 billion pesos nga propose sa budget matod ni Constantino nga makatabang ang pondo alang sa long-term resilience sa mga Filipino o aron matabangan ang mga mamumuong nga padayon karong nagasagubang alang sa technological transformation nga gikinahanglang mapasa nga na sa mga individual nga hangtod karon wa pa ma-expose nga na sa mga technical innovations nga ginahimo na sa daghang mga nasyon. Ang ilang propose sa budget ang pagatungaon sa duha ka bahin. Ang una mao ang 13.7 billion o ang ikaduha mao ang 2.032 billion alang sa ilang implementation. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:27 na ang atong oras. Ningtak na ato ng siren ang mga presyo sa pipila ka mga panaliton din sa may mega market ning Dakbayan sa Kinabawan. Ana sa linya si Tinig Shete Grace Labagnao Castiliano. Tinig ng pamilihan. Tinig ng bayan. May buntag sa karon atong siro ng presyo sa bugas din sa Kinabawan City Public Market. Kung asa ang broken rice, nasa 31 pesos ang kilo. Ang tanner, nasa 38 pesos ang kilo. Ang mais number 12 o ang mais number 10, nasa 37 pesos ang kilo. Ang mais number 14, nasa 38 pesos ang kilo. Ang jasmine, nasa 41 pesos ang kilo. Ang banay-banay, nasa 39 pesos ang kilo. Ang M3, nasa 36 pesos ang kilo. Ang premium tanner, nasa 39 pesos ang kilo. Ang sunshine, nasa 43 pesos ang kilo. Ang jasmine yellow, nasa 41 pesos ang kilo. Ang masipag, nasa 36 pesos ang kilo. Ang Double D, nasa 42 pesos ang kilo. Ang V160, nasa 41 pesos ang kilo. Ang V160 Mr. Bean, nasa 41 pesos ang kilo. Ang Red Tanner, nasa 38 pesos ang kilo. O ang Pure Pilit, nasa 60 pesos ang kilo. Mauka na ang presyo sa pipila ka mga bugas dinhi sa Kinabawan City Public Market, especially dinhi sa Tamayo Store. Para sa Tinig ng Bayan, ako po yung Tinig 7, Grace Labagnao Castiliano. Tinig ng pamilihan, tinig ng bayan. Daghang salamat kaubang Grace Labagnao Castiliano. Oras sa Pilipinas, alas 5:29 na sa bundag. Ayong haseyo! Gusto mo bang mag-abroad sa bansang Korea para iwas ma-scam? Tunguhin ang tanggapang makakatulong sa'yo. Ang Flycor Korean Office. Flycor Korean Office. Mahalaga ang government-to-government processes at POEA hired. Dito, tutulungan ka ng Flycor Korean Office. Bawat taon, libo-libong Pinoy worker ang kailangan ng Korea. 100,000
pesos pataas ang buwanang sahod at maraming benepisyo pagkatapos ng kontrata gaya ng SSS, separation pay, return cost of insurance at departure guarantee insurance. Para maiahon ng pamilya sa kahirapan, lumapit sa Flycor Korean Office dahil nagpapahiram sila ng cash assistance matapos na ikaw ay pumirma ng kontrata maximum of 50,000 pesos with zero interest. O ano pa ang hinihintay mo? Tara na sa Flycor Korean Office na matatagpuan sa 3rd Floor Central Marketing Building, Quezon Boulevard, Kidapawan City. Maririn silang makontakt sa cellphone number 0926-267-8178, 0970-071-8530 at hanapin si Ma'am Jim para matutunan ang mga legal na proseso. Lumapit sa Flycor Korean Office. Nagbibigay din ng libreng orientation. Alas 5.30 ang atong oras. Sa karon atong ihatag ninyo ang taho alang sa atong panglawas ni Tinig Dos sa Lulu Iluspa. Tinig Pangkalusugan, Tinig ng Bayan. Mga higala, ang Yaki Herbal Capsule ng usa ka food supplement kargado sa nutrients. Gikan sa mga epektibong herbal plants na pamatud-an nga makatabang sa mga taong dunay daghang balatian. Sa mga taong dunay anemia, ato kining paghahisgutan ha. Ang anemia usa ka kondisyon nga sobra kaubos ang red blood cells sa dugo sa tawo. Usa sa hinungdan niini ang kakulangon sa iron, usa ka klase sa mineral nga makuha sa mga pagkaon. Ang iron makuha sa mga sagol nga herbal plants nga anaa sa Yaki Herbal Capsule. Hilabi na ang sagol nga ampalaya, malunggay, espirulina o uban pa, makuha diha mga higala. Napamatud-an sa mga pagtuon sa third world countries, usa sa mga hinungdan nga mukulang ang iron tungod sa mga parasite o bitok nga anaa sa tiyan nga nagakonsumo sa iron. Tingala ka, daghan mang kugkaon, oy nga nung niwang man, di ba makalungog mo maingon, basig bitukon ka. Daghan nakabaluan ang mga higala. Ang sobrang pagdugo tungod sa samad sa mga kababaihan, usa sa hinungdan sa anemia. Ang menstruation kung diin kada bulan mo uban sa paggawas ang iron. Ang stress o kanunay nga pagbilar, makapaanemic usab. Ania ang mga timailhan sa mga taong dunay anemia. Una, luspad ang panit, tabon-tabon sa mata, ngabil o nagaputi ang kuko. Ikaduha, kanunay ni siya nga malipong, dali makapoy. Ang ikatulo, manglarot ang buhog o ang ikaupat, maglisod sa paginhawa o paspas ang pitik sa kasing-kasing. Malikayan ang anemia sa tamang diet. Adlaw-adlawa ang pagtumar sa Yaki Herbal Capsule 3 times a day. Aron mahatag sa lawas ang eksaktong kinahanglanon nga nutrients. Ang grabe nga anemia, gikinahanglan na ang blood transfusion. Kung abunuhan na kini sa dugo, busa mintras dili pa kini grabe, ang pingi ang lawas. Pagtumar kanunay sa Yaki Herbal Capsule isip food supplement, kay dili man tanan nutrients makuha nato sa atong mga ginakaon adlaw-adlaw. Og tungod niini ani ana usab ta. Ang pagpangimbita namo kaninyo mga higala nga mangutana kamo aron matudloan namo kamo kung unsa ang inyong pagabuhaton kung aduna kamoy mga balatian o di ba ka ha, mga kasinatian ninyo tungod sa ato ang mga produkto. Mao kani ang numero 0928-6767031. Para sa Tinig ng Bayan, ako po si Kalulu Eluspa, Balitang Pangkalusugan. Tinig Pangkalusugan, Tinig ng Bayan. Healthy products ba ang hanap mo? Yaki Grocer ang dapat puntahan mo. Available sa Yaki Grocer ang lahat ng produkto ng Yaki. Meron din silang tuna products tulad ng panga, belly, portion at tuna stick. Sa Yaki Grocer, makakabili ka rin ng squid rings, pompano, bagaybay, bangus, seafood, fishbowl, organic egg, organic pork and chicken meat. Kaya tara na sa Yaki Grocer dahil may dry goods na rin sila. Tumatanggap din ang Yaki Grocer ng short order for takeout. Yaki Grocer is located at Quezon Boulevard, Kidapawan City beside Avon. Ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito. Magpa-deliver na
sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig. Ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 0645723738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean, and refreshing. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa 105.7. Joy FM. Ara sa Pilipinas, alas 5.35 na sa buntag sa laray sa itong mga balitang probinsyal karong buntag. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Ato naman paglakbit gining taho gikan sa Maysao sa Cotabato, ginaplano karon sa Coronadal City Government ang pagmuntar nining animal center dito sa ilang lungsod alang sa mga rabid dogs kining mga iro nga posibleng nagbitbit og kining mga rabies o gaingon man nga na sa mga iro nga nagkatag nga na sa mga pampubliko nga dapit matog ang Dr. Charles Magne Calo ang head sa City Veterinarian Office nga ang nasampit nga lakang usa ka pamaagi matod pa aron malikayan ang posibleng pagpagan sa rabies virus nga na sa ilang lungsod. Giya plano karon nga magbuubo og abot sa 5 million pesos alang sa development sa nasampit nga pasilidad og ingon man nga na sa City Eco Park dito sa Barangay Paraiso diin itindog ang nasampit nga pasilidad. Tinig ng Kanayunan, tinig ng Bayan. Alas sa 5:36 ang atong oras sa karon atong pagkasayron ng mga panghitabo didtong dapita sa May P. Palma. Ana sa linya si Tinig on sa June Villa Soto. Tinig ng Kanayunan, tinig ng Bayan. Maraming salamat at magandang umaga. Inuli ng mga wardiya ng isang shopping center dito sa bayan ng Midsayap ang dalawang mga babae na sangkot sa pagnanakaw o shoplifting ng mga panindang produkto sa nabanggit na tindahan. Sa ulat na pinalabas ni Police Lieutenant Colonel Rolly Oranza, nakilala ang mga suspek na sina Maricel Tamula Sakay, 35 anyos, at Jeneline Cernro Saison, 52 anyos, at kapwa mga residente ng Digo City, Davao del Sur, at kasama sa grupo ng magkakasabwat ng mga magnanakaw, at sila lamang dalawa ang naaktuhang nahuli matapos magsipagpulasan ang mga kasamahan nila matapos ang monitoring sa CCTV ng Dero Shopping Center. Sa ulat sa dagdag pa ni Oranza, itinin over itong mga dalawang suspect sa kanilang himpilan ng head security ng nabanggit na grocery store o shopping center matapos makuha mismo sa kanilang posisyon ang mga grocery items na kanilang pinagnanakaw sa loob ng tindahan. Ang dalawang ito umano ang tinuturo rin na nagnakaw ng mga items sa isa pang convenience store patay na rin sa kuha ng kanilang CCTV. At ang siste ay papasok di umano ang grupo ito at sasabihing maghiwa-hiwalay at dito na magsisimula ang kanilang pang-dedekwat sa kung ano ang pwede nilang maisuksok sa kanilang katawan. At kapag makatsyempo ay agad na sumibad at ibenta lamang naman, di umano nila sa kanilang mga kapitbahay ang kanilang mga pinagnanakaw na mga produkto. Kasalukuyan ng nakapiit dito sa custodial facility ng Midsaya PNP itong dalawang suspect at talagang desidido ang kanilang pinagnanakawang establishmento na dumarayo lang pala mula pa dyan sa Digos para dito naman sa Midsaya mangsekwat ng mga produktong pambenta lang nila sa kanilang kapitbahay, kung kaya't magpa-file talaga ng kaso ang nabanggit na mga establishmento.
So yan ang latest mula dito sa P-Palma area para sa Tinig ng Bayan. Tinig numero 11, June Villasoto, nagulat. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat sa atong mabdikong kauban gikan sa may P-Palma, si kaubang June Villasoto. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Samtang dugang sa atong mga taho karong buntaga, taho gikan sa may area sa Maguindanao. Hilabihang kalipay ang nabatyag sa mga residente sa Dato Muntawal, Maguindanao. Tungod nga gawas nga nabakunahan, nakadawat usab sila og food packs sa gikan sa lokal nga pangamhanan. Giabot mismo ni Dato Muntawal Mayor Dato Uto Muntawal o Vice Mayor Dato Vicman Muntawal og mga tinunan sa LGU ang mga ayuda sa mga nabakunahan kontra coronavirus disease kon COVID-19. Kini pagpasalamat sa LGU, dungan ang unang o dungan ang ilang pagpadayag sa kaimportansya sa pagpabakuna nganha sa ilang mga tinunan. Niadtong una na nahimong agam-agam sa mga residente sa Dato Muntawal ang pagdawat sa bakuna tungod matud pa sa negatibong ilang nakita nini nganha sa social media. Apan hinay-hinay matud pa sila nga naaghat tungod sa pagkumbinse nganha sa ilang mga lokal nga opisyal nganha sa kabarangayan nga gikinahanglan gayud karon nga mabakunahan aron mahimong luwas gikan sa bahad sa COVID-19. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Sa laing bahin dito sa may Caraga region, may bago ng universidad ang lalawigan sa Agusan del Sur human nga gipirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte. Ang Republic Act 11568 diin maukini ang balaod nga nag-convert sa Agusan del Sur State College of Agriculture and Technology kon ASCAT sa nasampit o dito sa may munisipyo sa Bunawan. Sa Osaka State University kon asa i-integrate dinhi ang mga satellite campuses niini dito sa may munisipyo sa Trento. Subay sa nasambit nga balaod ang kanhing ASCAT ang pagtawago na nga Agusan del Sur State University ug mahatagan pa kini og masa dagko pang pondo gikan sa national government. Matud nga Agusan del Sur Congressman Adolf Edward Edibong Plaza nga daghan sila ang hilabihang nalipay tungod sa nasampit nga desisyon og lakang karon sa pagpalambo pa sa pagtuon nga nasa ilang mga ginsapan na didtong dapita tungod sa mas mamahimo pang komprehensibong edukasyon nga mahatag karon sa bag-ong montar nga universidad didto sa ilang lalawigan. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Alas 5:42 ang atong oras sa laing bahin dinha gihapon sa may Maguindanao area, partikular sa may Cotabato City. Posible nga dunay kalambigitan sa iyang trabaho ang motibo sa pagpamusilpatay sa katinunan sa Commission on Elections kon COMELEC dito sa Maguindanao. Diin gilutang kini dito sa may Cotabato City na ilhan ang namatay nga mao si Jonathan Pagada sa Ganta, 43 anyos, adunay asawag empleyado sa COMELEC Maguindanao, residente sa Burok Balabaran, Barangay Rosary Heights 10 sa Cotabato City. Ang ulusab ang saka tricycle driver nga si Giamad Uto Akmad dihang napagan sa saag nga bala. Matugang Cotabato City Police Office Station 2 Commander Captain Rostom Pastolero nga nagdula lamang og chess ang biktima suod sa iyang payagpayag. Diin na siya nagpahulay dihang kalit lamang kining giposil sa wa mailing sospek gamit ang M16 Armalite rifle. Dali usab nga miya lalin ang mga salarin sa kaysa usa ka motorsiklo padong sa hilit nga bahin didto sa nasampit nga lungsod. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:43 na ang atong oras. Salahing tudling sa atong mga taho karumbuntaga. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Iawag garon ni Senator Christopher Lawrence Bongo ang desisyente ka mga former New People's Army kon NPA combatants nga hingpit nang ilalin ang ilang gimbuhaton nganha sa komunistang grupo. Sigon ni Go, gikan rin kini ni Go atol sa turnover sa housing financial assistance sa anaa sa desisyente ka mga former rebels dito sa may Agusan del Norte kagahapong adlaw.
diin gipasalamatan usaba sa mga former rebels ang gobyerno tungod usaba sa paghatag hinabang nganha kanila alang sa bag-ong pagsikad sa ilang kinabuhi. Ana sa 450,000 nga cash aid ang ihatag sa gobyerno nganha usaba sa nasampit nga mga kanhing mga rebelde ilawom sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program kon iklip. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Alas 5:44 ang atong oras sa kadtong langkob sa atong mga balitang probinsyal karong buntaga sa atong pagbalik. Atong suwaya nga makauban kung unta maklaro ang signal no dinha sa may area sa barangay Sibawan ning Dakbayan sa Kidapawan. Tungod kay usa sila sa mga barangay o kini ang barangay nga gipailawom sa focus containment karong takna tungod sa taas nga kaso sa mga nagpositibo sa COVID-19 dinha nga dapita. Makisayod kita kailang bigit ninig asa ba gini nanukad o kumusta ang ilang sitwasyon na dinhang dapita karon tibok barangay ba ang gi-contain o adunalay certain area o purok ang gipailawom sa focus sa containment. Alas 5:45 ang atong oras kana sa atong pagbalik human lamang ini. Tinig ng bayan, tinig ng bayan sa 105.7 Joy FM. Feel real paradise, fresh air, crystal clear beach, beautiful sunrise, and romantic sunset. And the best unforgettable island getaway experience only at Punta LA Resort, Samal. For the most relaxing moments with your family and loved ones, corporate events, weddings, birthdays, reunions, team building, and any occasions, or just a chance to get away, Punta LA Resort is your perfect setting. Breathe, enjoy, and be free from the stress and noise away from the city at Punta LA Resort, Barangay Tagbaubo, Island Garden, City of Sama. For bookings and reservations, call or text 0930-820-5731 or 0919-802-6792. Like us on Facebook at Punta LA Resort and share your Punta LA Resort moments or follow the conversations using the hashtag Punta LA Resort. Punta LA Resort, your tropical island escapade. Panmas ganado sa produktong sigurado MMV's Premium Muabags pag-asenso Ang inyong mga baboy, manok o bibe Bakaw, kapayo, kanunay, bakana O MMV's Premium Aron paspas ang pagkanko Maayo ang resulta MMV's Premium Maayong magpatubo. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas, alas 5:47 ang atong oras ni atong milabayng adlaw nga Sabado dihang nagdesisyon ang city government nga ipailawom una sa focus containment o kining local IATF nato dinis Dakbayan sa Kidapawan nga ipailawom sa focus containment ang usa ka barangay, particular ang barangay Sibawan ning Dakbayan sa Kidapawan. Karong tagna, mangayo kita ga-update kay lambigit ninig kumusta ang ilang sitwasyon dintong dapita. Ano na may mga nidulhong mga hinabang pod ang gobyerno o certain government agencies arang kanila o bisan mga private sectors. Mangayo kita ga-detalye kay lambigit nini ana sa linya si Barangay Chairman o si Kapitan Roger Toledo ato makauban karong buntaga. Hello sir. Kap, maayong buntag, live ka nganhi sa programa sa Joy FM Kidapawan. May buntag sir o sa Station Joy FM sa Kidapawan o sa tanang naminaw karong buntaga. Opo, sir, klaro nang namo pila ka adlaw mo nga gipailawom sa focus sa containment o kumusta ang sitwasyon sa inyong mga residente dinhang tibuok ba barangay ang gipailawom sa focus containment o aduna lay certain portion dinha sa imong barangay sir? Sa lima ka adlaw ming lockdown sir, then Tibok Barangay ang nanahimong kabahinan ng lockdown. Tibok Barangay Sibawan po. Ah, naka-prepare ba ang mga residente ini sir nga dihang gideklara ni pagkaugma dayon ang sugod? Naka-prepare ba mga pagkaon sa inyong mga silingan din ha sir? Actually sir, wala sila ka-prepare pero ang city government agad-agad pagka sugod sa lockdown namahagi na sila o kining food pack kada pamilya po sir ilagi panghatagan ng 10 kilos ng bugas o kining mga cans
mga canned goods. Oh, canned goods, opo. Oo. Sir, asa ba nanukad ni nganong nag-issue karon og focus containment ang IATF nato in Kidapawan City? Pila ba gyud nagpositibo dina sa imong mga residente, sir, og pila ba gipailawom sa test karon nga until now pending pa alang sa result? Bali ubay gyud sir, no? Na imong positive diri sa Barangay Sibawan. So gahapon na po gipailawom sa rapid at murag tulo sila. Pero sa pagkakaroon sir, ang Sibawan na naka-recover na ang katong mga nag-positive, okay na. Sigun sa buwang midwife na sige umunator sa ako, wala na sila ay ubo. Nay ubo ginagmay, kalintura wala na. Kana na lang ubo ginagmay nga sa pagkakaroon na pa sa ila. Pero dili na kayo, sir? Wala na kayo sila yung mga sintomas. Oo. So sir, pila yun ning nag-confirm positive yun sir, din ha sa inyohang barangay sir? Sa akong pagkahibalo sir, mura o unsini ka buok positive. Oo. Apil ka ba sir sa mga confirm positive sir sa COVID-19? Yes sir. Yes sir, pero sa pagkakaroon sir, sa ako ang sitwasyon, wala na ko yubo, wala na ko kalintura, wala na ko sipon. Stable ako sir. Sir, gusto na namang at least masayod po ang kuan, ang inyohang mga resing. Asa ba yung nagsugod? Sa tanaw ninyo sa inyohang mga contact tracing karon, asa ba nagsugod ni? Isa lang ba yung source ninyo? Posibleng nagigikanan ni maong virus sir? Hindi nagsugod sir sa katong ako ang secretary sa barangay. Then ikaduha katong nagatrabaho sa CISO. Nga naghimo sila og birthday sa iyang igsoon niya ni Adto siya. Tibuok niyang pariente lola igsoon. Isa lang sila ka-compound, sir. Dito na igo yun sila. Pero kinsa yung naka-bit-bit, ato sir, ang dayo ba yung naka-bit-bit sa virus din na sa inyohang barangay or adunay natapdan yun mismo nga taga-barangay mismo nga naka-attend sa maong tapok-tapok? Sa akong pagkahibalo, sir, katong lang siya si katong si Bon Ryan Lim. Maon lang ito yung nidala diri. Tapos ni Kalat ba? Ah, okay. Sa katong sa akong sa sekretary, wag ko kay balog wang asa siya to na kakuha kay sa sisyo na mo to na na-contact din siya na halubilo. So at least karon sir, pila ka pamilya ang involved karon sir? If we say focus containment karon ang Barangay Sibawan, pila mo ka panimalay o household din ha karon nga apektado nini? So wala siguro ko na sayo sir na sa mga 20 kapin. Pero naanani sila ko sir. Home quarantine sila sir, wala na ni kagawas. Anan murag na sikop na tanan tong mga close contact na mo sir. Murag na home quarantine na ni, wala na ni kagawas. Murag tanan halos na sir nakuha ni na kontrol na sa katong amuang midwife og sa katong Ma'am Joy, Doktora Joy. Ay, hindi. Doktora Paalam. Clear Dayet. Sir, klaro lang ako. Ang naka-quarantine is ana sa 20 ka mga panimalay katong quarantine yun nga na-expose directly nga na sa mga nag-positive. Ana ba? Yes, sir. Pero tibuok barangay ang gi-kuan karon sir, gi-focus containment both pasabot. Mga pila ka household mo din na karon sir, tibuok barangay. Ang temporarily di sa makalihok gawas nun din na karon. Sa wala ko masayok sir, nasa 487 ka household ang Barangay Sibawan po. Oo, so kinibang focus containment sir, buot pasabot ba ini, gawas na itong naka-quarantine, nga di yun makagawas din na sa ilang nataran. Kining uban na itong mga silingan, at least pwede bang manguma? Unsa bay sistema sir, unsa bay rules ini, nga ginaog sa inyo ha? Katong
na alam din sir nga ang ilang uma na lang sa likod sa ilang balay. Okay ra to sir, pero ganita highway diligid sila ka nalaag-laag kay natay mga bipat rin nga gilatag. Tapos ginabadlong sila. Pero kung ang ilang uma na sa likod sa ilang balay doon lang, pwede pa sila magkatapping. Tapping o balay o tapping lang. Basta ang rules lang yun, Ana, is basta ka, taga-barangay Sibawan ka, bawal lang sang mugawas karon karong mga taknaan. Bawal, sir. Pero sir, lot din na mo karon sa 5 days nga lockdown. Pero subject for assessment pa ba or automatic na pwede na mo manggawas ug mangadlawa? Depende ni sa advice ni doktora o sa city government, sir. Kung karong adlaw alas din na gyud ug ma pwede na mo kan depende lang sir wala pa ko kay balong unsay mga status ani o status among barangay. So kanon sa mo gitakdang magpulong sir pulongon sa IATF karong adlaw ba or ugma? Wala pa ko kay balong sir kay wala pa man sila nag-adto sir sa ko. So sir kining 20 ka mga bubong karon nga gipailawon sa quarantine gid karon dili usa pagawson din na sila hang nataran. Gipailawon na ba ni karon sa RT-PCR o kining rapid test na to sir o aduna ba'y nagpositive sa ilaha bag-o aside ni adtong 11 ka mga una nang na-confirm nga positive sir? Sa pagkakaroon sir wala pa ko kay balong kung wala pa siguro sila yung result basi karon pa ayang result o ugma pa. Okay po. So sir, kumusta ang mga pagpatigayon karon sa barangay level dinha sa operasyon sa inyohang barangay council, barangay LGU dinha. So hunong sa temporarily ang inyong operasyon usab? Yes sir, close pagyud kami kay ubay-ubay pud ang apil man pud ang akong council sa maong kuano gi-quarantine. Kaya close contact kami sa katong amo secretary position amo. Oo, secretary ninyo sir ano. So automatic ug mang adlaw pwede namong mag-abli ano. Kana kung makapasar mo ngana sa assessment karon sa SESO, mo kana og pa dinha sa inyohang barangay. Yes sir, maog na sir. Sir, nagpasalamat po ko sir sa city government sir nga wala amin lagi gipasagdan tanan nga tabang na diri ihatod nila sa mo og ang provincial government sir. Then kung rodi isa pud sa nagatabang sa mga ginagmay pero dakong tabang na sa mo diri sa barangay Sibawan og si Tagawad Tainan sir og si Sintira Tainan ang salamat sa ilang ginagmay tabang. Oo sir, adunay reaction din niya ang usan nimo ka residente. Nadamay jud mi ani oy kay na contain jud mi ngano manggod wala na pungan ang pag ang okasyon nga daghan man nagtapok. Oo, nanahay mo bang istrikto ang inyong level sa barangay kapitan sa pagbawal jud sa tapok-tapok kay kana magay panawagan bisan sa atong Mayor Dennis Dakbayan? Yes sir, wala mi nagkulang sa pagpaymang no, wala mi nagkulang sa pagbawal kana ang party ng birthday party sir pamilyar man po guna sila sir. So mao gani ang atong na labalan nga ang nagpositibo puro pamilya kay sila ra gyud ang nag birthday diha sir. Katong 11 apil man ka dito sir ano confirmed man gito sir no matawag tag confirm positive case man gito katong 11 kamo. Yes, sir. Okay po. Kapitan, daghan kayo nga salamat ha. Hopefully fully maka-recover na ang inyong barangay dinhang dapita. Humani ining maong pagsulay karon. Maayong buntag nga kanimo kap og amping kamo dinhang dapita. Salamat. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan sa 105.7 Joy FM. Inyong nadunggan si Kapitan Roger Toledo no, so naapil si Kapitan Roger, so hopefully maka-recover gyud ang tanan natong mga kaigsoonan in town dinang dapita sa may barangay Sibawan. And of course, wa sila napabay-an gikan sa barangay level na mas kapitan didto and municipal and provincial level. Adunay mga local officials usab nga naghatag hinabang alang sa mga residente dinhang dapita kay kuno abrap kining 5-day nga kining containment dinhang dapita. The reason why nga wa makapangandam kining pipila nato ka mga residente apan aduna hinabang nga nadawat ang atong mga kaigsoonan dinhang dapita gikan na sa lain-laing mga ahensya ug man mga local officials ning Dakbayan sa Kinapawan. So
ampo-ampo lang gyud ah og kini mamahimong sumbanan alang sa uban pang mga mulupyo residente natong bisan asa man karon nga gikinahanglan aware kita nga adunay presensya karon sa virus nga nasa atong palibot. Alas 5:58 ang atong oras sa karong takna atong siren ang mamahimong dagan sa panahon. Ana sa linya si Kaubang Alvin Bautista gikan Pag-asa DOST. Dinig ng Bayan. Weather update. Weather update. Magandang umaga po at isang matiwasay na araw ng Miyerkules sa ating tagapakinig. Narito ang kalagayan ng panahon sa loob ng 24 oras. Kaninang alas 3 ng madaling araw, base po sa lahat na available na data, ang binabantayan po nating LPA o low pressure area ay nasa layong 360 kilometers silangan ng Kalayan, Cagayan. Mababa naman po ang tsansa nitong magiging ganap na bagyo at asahan lang rin po nating matutunaw ito sa mga susunod na araw. Samantala, southwest monsoon o hanging habagat pa rin ang nakaka-apekto. Ngunit nasa extreme northern Luzon na ito sa dulong taas ng Luzon. Sa pagtaya po natin dito sa lungsod ng Cotabato, Kidapawan, Coronadal at mga Karatig bayan nito ay makakaranas pa rin po ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may mga pulupulong mga pag-ulan o pagpulog at pagkidlat, dulot po yan ng localized thunderstorm. Ang hangin ay magiging mahina hanggang katamtaman mula timog silangan patungong timog kanluran na may banayad hanggang sa katamtamang pag-alon ng karagatan. Ang agwat ng temperatura ay nasa 23 hanggang 34 ang taas sentigrado. Ang araw ay sumikat sa ganap na alas 5:37 ng umaga at asahang lulubog mamayang alas 6 ng hapon. Mula po dito sa DOST Pag-asa Awang Airport, ito po si Alvin Bautista. Dinig ng Bayan. Weather update. Weather update. Daghang salamat Kaubang Alvin Bautista. Oy, impunto alas 6 na ang atong oras. Wa na kita igong oras atong pagpanag-uban sa unang hunat sa programang Tinig ng Bayan. Musulod na si Kaubang Loy Rosario alang sa dugang hisgutanan karong buntaga. Maayong buntag di ay sa tanan natong mga suking digpaminaw. Kay Annabel ko, daghang salamat kay Pipay, maayong buntag o usab kay Genevieve Valdez. Gikan din na sa may Tiokaw, Linaw Matalam and kay Mila Pagsak Paanod gikan sa May Turil and si November Bakana Matalam. Mayang bunda ganin nyo. Wala na kita ikong oras atong kauban nga rin si kaubang Grace hangtod og mga lawa subli kitang magdungganay. Kini si Dini 43 sa Jan Andro Tabugok manamilit ganin nyo magaingon ang nagpakaban ng katawhan mao'y mata og danunggan sa marambuon nga kadilingban. Mayang buntag kanatong tanan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito. Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon.